Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ariyanay ko, gusto kong mahibaw sa saktong detalye. Ano na yun, let's see! Sir! Mo ni si Manong? Muwari, confirmed. Patay na si Saldo. Ug ang batanong babae. Uy! Napil ba din, sir? Wa, Oh, pero... tuwa karon sa mga kamot sa kapulisan ang batanong babae. Naku! Delikadong mupya ito, sir! Basin madiskwid mo ka! Lo! Humba! Lo! Muna akong naunanaan si patay, lo. Tunto ka humba, tunto ka. Sir, Unsa may iyang ipiyait, nga igo raman silang milingaw sa akong mga bisita o gibayran man sa sila susto. wa to makita og milagro, sir? Wa to makita? Sa inyong panaguban, wa ba mo'y gipakitang milagro, sir? Wa humba. Yay, ang pangutaan na, sir. Nganong nasundan? Nganong nasundan sa riding in tandem si Zaldo? Humba. Nagpasabot ba nga under surveillance na si Zaldo? Humba. Lo, Buot mong ipasabot nga dugay nang gipanid-an si Saldo. Ulo, yes, sir. Kaya nga nung nabiktima man siya sa riding in tandem, kay matug pang manong nga nagsakay kinis kutse ug ang plate number sa kutse mao ang XYZ numero 486. Tay, O yes. Mao ka ng plate number sa kutsi ngayong gisakyan. Plate number 486. mao man gani. Unya, nganong natiktikan man, nganong naibawaan man siya nga siya mo nagsakay sa mong kotse. Lo! Humba. Lo, kani, bright na kay kuha na, sir. Naibaw ba di ang riding in tandem? Nga si Saldo ang sakay atong maong kotse. Oh. May punto ka, humba. Gawas lang tingali kung dunay mga mata nga nakakita nga kadtong gisakyan ni Saldo o gikontak ang maong riding in tandem. Oh, O kinsa man na nakakita, ha? ikaw, sir. O, usa! Ay, sir. Buot mo ipasabot. Ay, sir. Kaya nakakita ko. Ako ang nikontak sa riding in tandem. Mao ba? Dili, sir. Dili. Laro ha, humba. Laro ha! Dili. Hanggaw ka. Ay, O sa pagtuon mo. Unayon ako mga tao. di lagi, sir. Di. Gawas ganimo. Kinsa pa man ang ubang nakakita? Ikaw, humba. Ako man, sir. Dire. Sir, anong tao nga ako man tao? Ay, anong ako sinilan mo? Ha? Ikaw ba'y nagkontak sa riding in tandem? O nagpahibaw nga maog kadto ang kotse nga gisakyan ni Saldo? Ikaw ba? May unay, sir. May unay, sir. Puiset! Amay, kasi Zaldo ato. Ay katugong medyo ubano na og buhok, pero daot. Siya di ay. Diri tugikan? Diri gikan apol. Diri. O kauban sa babae nga imong gibugawan. Igo ra kong gisugo, darling. Kasi nagsugo nimo. Balik-balik ko na ako. Sibong. Ug imo pang giapilan si Bong. Ang ango ba kong balibaran? Ug humban sa batanon, ikaw nasad. Chona. Bagka kag naong. Ay, hilo mo ay. Nga na paingon diri sa Sirbong, oh. Kinsa ninyo ang traidor din eh? Kinsa? Unsa? Unsa? Unsa oy? Unsa nang imong giingon? Unsa kisay traidor na mo dinhi? Ay, nga no di ay, sir?
tingali mo, traidor ni mo dire. Amay, Ay, dugay na ko nimo. Ni traidor ba ko? Wa, gyud. O sila si Ma'am Chona, o kini si Apple, mura ni silang mga manok himungaan. Nga nilumlum sa imong itlog. tunta-tunta, amaw nga amay. Di ko kahibaw mo traidor ni mo, Bong. Labaw nang dili ko makahimo ana, Bong. Hibaw ka. Wisit. Mahibawaan ko lang, bitayon yun ako. Bong, Oh, Baylan, naikipudukag mo sa mga tao. Musa ka na, no? Doon ta nila. Eh, tana. Banyas ka. Patay, Baylan. Ano? No, may pagkabungkag sa windshield sa kotse. Ano lagi? Naang patay eh. Na mga polis. Mungutan na ta. Dali. May pa. Sir, bay. Sir, ano mo na? Kinsa nagipusil? Wa pa may laser? Kinsa nagipusil? Kinsa nagipusil, ana? Riding in tandem? Unsa? Basin, wa makarimit. Basin kitambling. Ano yung resulta? May noon, pero okay na. Kapahuay siya. Bay. Ngayon na siya mahasol. Pag atubang sa mga hagis kinabuhi ng kilibutan ng kapahuay naman siya, di ba? Pero pait sa kay bay. Pait sa kay kutlo na to kinabuhi. Sa iyo na kay kutlo oro kinabuhi. Para nila ang paghuno sa kinabuhi. Baliwa lang. Sagrado ba yung kinabuhi? Angay ning ampingan. May butong. Mao nga ikaw ay pasagdi ang imong kinabuhi. Pidawa naman kay tagad sa imong kulingon oy. Ano yung akong kinabuhi ron, bay? Iyayam tagbadlis kabularan, bay, butong. Ako, swerte ko kamay kay Danaw, gwapa pa nga kalipin. Bidano. Pero layas man. Malasad. Ya, doon ako yung nagagwapa. Pero silang mo na ako. Ikaw, wala mo ka, zero ka. Wala mo lagi ka ba? kalipin. Wala ka anak. Pero, malinahon ka, di ba? Pero guol ko ba eh? Ako ba Nag-uol ko kay gibaligya mo tong anday sa tuslikan. kaya naman. Ako, may, kung ikaw pa ang niyas kong dapit bay butong, mga na, kapatay ka. Bayalan. Nagtapok ang mga tao. Mo tingali ka na ang gipusil. Basta musod, illegal ba? Illegal sa kabatayo, di ba? Tinood na bay butong, tinood na. Ano yung resulta? Sila sa butong, Tatay Alan. Ay, Sila kanina pa doong diri. Lalo mo kayo na. Nagkaduoling akong nahimutangan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!